Nako, Cecilio, ginaingon, di man unta ikaw ang akong gigugma. Pero nganong ikaw man akong nadayon? Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid nako mahimong may kalimtan. Doon na lang ko sa bahay nila ni Jaya. Maanta kung iya sugtun ko ron diya. Labni ana gid mig pagminyo eh. Basta, iyan ako sugtun ron. Hagdon ko ganyan si kasal. Mayo! May gabi! Mayo, Jaya, day! May gabi dia, day! Silyo, may gabi sa mo doon. Ah, na si Jaya, day Kabil? Natugla na pa. Pero nagmata pa man ko. Dayon sa dire. Din lang ko. Din lang ko mo dayon, Kabil. Natuog pa man ka. Natuog man imong manghod. Kita lang mag-istorya, Gwed. Ali dayon diri dong, dali. Di lang ko. Uli na lang ko. Balik lang ugma sa'yo sa buntag ha. Akong ingnon ang akong manghod nga ni anhi ka. Balik lang ugma. Sige. Balik ko ugma. Arin ako, day Kabil. Sa'yo din natuog si Jaya. Ano sa amang taong ko sugton ni Bayana, uy. Ate sad, uy. Nanang imo mag-iingnan nga mo balik ugma sa buntag. Di lagi ko matubang anang silyo, uy. Diskarte na gusto na ako niya, Gwed. Ugma sa buntag, lakaw og sayo ha. Aron ako rin mahabilin din sa bay. Unya kami gid ang magka-istorya ha. Nakagusto gid ka ng silyo, ti? O kaayo day, uy. Lagot bitaw ko anang tawhana. Lagot ko maguna-huna ba nga ikaw gid ang nagustuhan. Wa man unta kay gusto niya. Buutan ba yan na siya? Pero, nga man jud ko'y gusto niya, uy. Si Celso, siyang ipaabot na ko nga maoy manguyab na ko. Si Celso, Ate Clavel. Hoy! Silyo! Ah. Ka sa'yo, bari mo nang inuktok rin ni sa tirasi. Uy, doon sa... Kung di ko kasi resto na? So ano, wag yapo, resulta, mong payaban. May magkatubang pa. Kaya natuog siya sa'yo pag-abot na ako. Ang yarang ate mo matubang na ko. Magkikatubang na ko. Ha? Yung ate mo gustong makikatubang na ko. Kaya ate, parbida. Tuog yung katong sa'yo. O nang patugtog lang to kaya guway ka nang matubang ni mo. Sa sige na kong paminaw sa imong mga istorya ba? Kadaadto ni mo ang iyang maguwang may gustong magkikistorya ni mo. Basig ang iyang maguwang may nagkagusto ni mo. Mao ginay pagsabot ako pa. Ang iyang maguwang may gusto na ko. Ano maguwang niya si Clabil. Hoy, Mo'y nakagusto na ko. ako pa ni mo do, silyo. Maguwang may brahe. May bang ka nagdagway ng maguwang ha? Saman? Uy! Pulos man sila gwapa pa. Pero, to alang ko makagusto sa iyang manghod. Si Jaya. Pabida, no? Ikaw ba? Tuy-tuy yung taon kang pagkatao-taon eh. Maguwang na lang ibirahe di ha? Aron minyo, aron makahumol ka ng imuha. Ay, Ug dako, pasbukton taon ng imuha, bida. Pan pa, nakatila. Nugon kina. Pa, nakatilaw naman ko bayo eh. Kaduhan na. Kadua ka to atong anay. Pidad. Ug katong iring na tong sukaban. Ay, mga mananap ni mong gusto pa. Ipita na ko kaya. Hindi na pa. Doon kang sa tuyo yun. Unsaw. Pa. Ano yung, Sa. kaya ba bitaw ka nakatilaw na di ko anak tanan. Di lang ko mananap ha. Dahil di ko na makaya ang kidak. Di na makaya ang kidak ko sa ko ah. Mao nga si Jaya. Siya ang babae nga gusto ko. Kay, magdako siya ang pagkababae. Dakong pagkababae si Jaya. Ha? O, nagagusto sa ko niya. Kasi Jaya ako. Ang maguwang na lang lagi panguyabi. Ay, Abatay ka.
ang magguwang silyo. Abi na ko og si Silyo ang nia. Ikaw manggod ni Celso. Niya lagi ko kay mamisita ko ni Jaya, ate. Amin day ko, te. May kay kamo atik oy. Amin pa. Sige dong sa taas dong. Ah. Kay siguro ko nga sugton ka ni Jaya. Kay hagbay ra sad to siya nga nagpaabot nga mamisita ka og manguyab kaniya. Dayon sa sud, Celso. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ba, te? Nagpaabot ta di sa nga akong panguyaban di ay. Sige, te, ha. Alis ako, te, ha. Musaka ko sa tereste ninyo. Aris ako, te, ha. Pero amin kong usad, te. Kaloyan ka sa Diyos. Arin ako, te. Sige. Nagtuo tingali siya nga wa ko kasabot nga atik-atik na tong iya. Nakagusto gid siya sa kong manghuit. Kasabot kay ko. Pero bahala na si Jaya kung sugton ka ba niya o dili. Basta ako lang si Celio. Kinahanglan nga magkauyab gid mi ni Celio. Salamat nga gisugot dayon ko nimo, Jaya. Salamat kayo. Kaya tungod kay dugay na sab kong nakagusto ni mo, Celso. Nalipay man ka ni ko nga ni aka nang uyab ka na ako. Salamat, karon. day. Yay, laing babae na sa niya akong matungjakan. Day, magdito niya ta, day, ha? Karong Domingo. Oo pa, sige. Manoray sa nung Domingo. Turjak na sa Unsa pantuon ka silang Jaya kay sugto na kaniya do silyo. Mao ni sulti siyang magwang pa. Hoy, may uyab naman ka na sa Jaya. Iyan ako nung gibogan pa eh. Kay may lain ng uyab. Mao Uy. nga, pampisitahon ko niya, karong gyud buntag kay iyan akong sugtun. Nga, okay ra nimo panos-panos na ha. Si Puro Panos. Salim na ba ng taos lagi-lagi? Ay, okay ra ko pa eh. Mahal ko ka is Jaya eh. Sa dili ko na isapayan pa. Kung unsa na siya, bahala na dili virgin. Mao Okay, ba? Jaya gyud ko. Ako sa bagay, kung kang Jaya, mura na naglusong. Ang imuha mo sa alhodo, ha? Virgin na niya po Jaya na dayoy, ha? Di ba? Sige pa, ato na ko. Ay, sige ate. Mobiyaon na ako sa bahay. Una, basig mo abot na to ron si Celso. Oh, sige. Og si Celso, ato ha. Dili maayo ang iyang gibuhat nga iya kang mahilabtan unya nilikay na dayon sinimo ha. Kinahanglan dili na mahitabo. Ay, kundi na gid siya nako. Wa ko'y mahimo o yun sa untaman. Ayaw. Ha? Ay, Cecilio niya na Cecilio! Day, Jaya! Ay, sige ito ba yan? Sige. Mobiya na ko din hiti. Sige. Ari ko agis kusina. Okay. Oh, Awa. naghubo kasi sa imong blouse. Uy, nagpanti ka lang. Blouse akong gihubo pero panty mo nakita. Bra pa una. Oh, Nya amo kanina dayon akong Narat- personis. naratol ko. Panty na siya. Kopay bra, kopay bra. Awa. Ako ang tinod nakagusto nimo. Atik na kayo. Atik na tong Jaya nga sugton ka pero ang tinuod nibiya siya pag-abot nimo. Awa, bra, panty kanina kanina. Ay lang. Ito na wakli. Ha? Nga naman, di ka ani? Lami asa nimong ko ano eh. Oh, iwakli nimo niya lami. Kunin mo ko anoin. Ang imong ubos ba? Noon sa kabay. Klaro kay nako. Klarong dako. Mura og na makagwanta. Makaganta. Magkagwanta ka mo! Ipasok ko Kagwanta. mo. Dali. Karang mo hilom ka mo. Ay, Tuti. Uy, Tuti. Dakos. I love you. Giyagan ko nimo. Kalit. Ay, kalit Tuti kayo. Ay, ko. I love you, Celso. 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 Pakalitan ko na. Kalitan na. Isa. Tara sa imong kwarto. Dali. Sa kwarto na yun. Dali.
Unsa ka diha oy? Ang gatutoy. Tutoy na? Gigilan ng imo dahil sa ubos-ubos. Yung katutoy na kasubos. Unsa man gyud Ini ni? ang tutoy ang ubos-ubos. Agi doble, okay? Doble ko. Ako na lang adjust Kamot ko sa masaas po. Sige, kalami. Ubos ako. Ikaw gid ang nakaunag tutoy ana og ana kalami imong gihapit ang ubos samtang kalami ni Marcel sa wadyo ko nagmahay ani. Dali, huwag na yung panty. Oh, pa rin na. Oh, nagkulti ko pa rin na hukong panty na hupo naman na. Nga mo do na. Oh, wow. Kagilok, grabe kalami. Wow, kadako. Dako, kalami. cute pa kayo. Kalami. Ba. Ang kini. Celso. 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 Ang daw. Celso, sige pa. Tagpawa Di ko. na magwanda. Bayang Ay, ko. lamit kayo buon. Kung brief po, akong brief. Kinsa hubuon sa hubuon ni mo? Brief na ako Brief, nalimutan. sige, hubuan. Dako imo no? Dako imo. Mansa niya, ha? Arang-arang. Kanindot na. Pero tayong pa ha. Isuway ko no basig di maarang ba? Isuway ko no. Sukot ka ni. Isukod oh. Alibi. Kini ha? Kini. Inayas at kay patay ko. Ayo sa padangay. Patay ko sili ko sakit agay. Tana silyo. Gusto na agay kasapto sa. Recorded by X Thunder Gaming. May netabo gina mo sa maguwang ni Jaya nitong higayuna. Bisan dili mi uyab. Umas netabo, ako na lang gipakaslan ni. Nakasal gid mi sa babae nga wa di ko'y gusto. Apan sa iyang kabuutan, nagakat-un ako sa pagigugma kaniya. Mga ito mga kasama ang kaagin ni Silio. Dinhining tulmanon. What's the style? Nakat-on ra sa pakigugma style. Kinay mga sumilanon isuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.